A few moments later. Morning, Kimyat. Luuja sa mata. Oy, ginoo ko. Sagdala maday, ma-okay ra lagi na. Luuja. Absent ni ron, guys. Kay, Sir Ice. Kay isang mga classmate po naman gud pigi pang Sir Ice. Si Kuya Gail, bots, be. Lagi mo ya. Minta nagka Kuya Gail. Si Kuya Gail, may kinaunhan si Sir Ice. Taris bahay, guys. Ha? Jawa sa si Zama eskwela. Karon di man nakad-takad. Kay tuwa pa yarang naghanang pang Sir Ice sa ilang eskwelahan. Gas Kimyat na takdon. Lo. Takdon mo kami dali Sir Ice, la. Nakaagi ng pag-Sir Ice sa una, guys. Luujag matang iti Kim-Kim. Uy, napuwa. Ayaw lagura day, ha? Nag-eat. Mahatan ninyo. Kaan mahidya iglot. Igisang sa egg. Ano nga? Di sa may school sa iti Kim-Kim ron. Balot na di. Mag-ilis tag sa nina. Ay, basa-basa na. Ligo man isa so, guys. Balot na di pa pwede ka ng baby. Hindi pwede nang balot sa bibi. Kaya makadaot na. Uy, di lang taasa. Sige na. Kadalig eat. Ito na pagkumular ka na. Kuha na naman kuya, ha? Dali raman may sa Kin. Isabay ra na, guys. So. Sakit ka ng tiyan? Ito na mi, guys. Dengan na naman Kuya Kin. Bye-bye. Bye, guys. Bye-bye. Hawid kin ni papa. Dah zaguna ka maguna ko no sila anza. Magun mo ako. Kana. Bye day. Na sila. Tenas ko yakin kinot. Ang kahinuwaan na. Kita nag-awang bes buho. Oo na, kurma. Parang kahinuwaan nagamang batang gamay. Yan, iktin-iktin na na, nag-iktin-iktin. Mas nanay guys ya. Mas nanay, nag-atang po sa bugas. Parihami dani, nag-atang mis bugas. Ang sana naman yung, payat mig bugas. Kaya rin natin magkaon, dito mga pasmo. Ano? Namahal nagbugas na ino. Wala lang kabiyato pa mo sitar ng laki. Wala yan, dyan mga tanam yung dyan. Og pila guys. Kaya arang mahala nagbugas na rin. 2.728. Ang sako. Pa dyan mo us-us na rin bugas. Batang laagan niya. Gusto na das, gawas mo pa dyan. Ngaw mo, ha? Gusto ka gawas? Ang baba. Ang nga nang laagan. Nagpaburot. A few moments later. Nagpila to? 2.4? 2.4 ang sako. Bintahan na naman po. Kaysa datos 2.7 nung 2.8. Aray na naman tadarin ya. Halangan mag-dita mga anda, mga pasmuta. Daghan sa mga giring na ning pili. Alicia. Mga alas mga bagas. Uy, wala dyan barato. Kare naman pa dir. 2.4 ang sako guys. Isa ka sako mapalitan na ni. Sana loy, ang mga loy. Isa ka sako loy. Darang bayad dam. Darang bayad sa bagas dam. 2.4. Nagato pa. Nasa po ito yung gidangad. Hindi man mga bata. Luoy man. Birthday sa Mila Jitro guys. Karay dyan. Kau una day. Tumila Jitro. Karay dyan. Ha? Kau. Kau dali, pastor. Jitro. Happy birthday, be. Happy birthday. Uy, ano man mo hilak man. Mura. Agoy. Adala. Ngatan, yan, ito. Guys, nisibat na ko, kaya ra ko maniud to. Hindi mo na suman di Pa, nisuman na. Uy, di suman, di bulang huy. Di apay, dua ka kubaw, dua ka hiwa. Uy, dami na pansit. Basta birthday dyan guys na, dyan pansit guys ha. May pizza, uy, di pizza o spaghetti. Dali, mga, nga naman hindi man ngisi. Happy birthday, be. Pila na may edad? Na 1.
One. Sana edad. Ay, isang ice cream na wahin. Sa pa kuno alas 2. Kinsa na may mga anyo may tao. Ay, ikaw na naman. Oy, si Zia na naman kuno magaan. Ngata nito. May pusa yun. Yan, nagdala mo pusa. Nagdala sa pagi. Ron ka pagkos. Ngata, ngata. Ngata, Enzo. Dahil na pa. Ngata, ngata, Enzo. Mudi ara naghana day adobo, day hinalang, day paklay, day pagsisimba, uy, spaghetti o pansit. Adobong manok. Hinalang, grabe lamiya. Ay mga anta. Eat na day, luujog mata sang anak, uy. Piskat. Uso din na dari. Uy. Nakuha ha. Tatayin jo. Hinalang, uy. Ito na rin, sa orami. Ang gama, hugas lang. Hang? Saura may tulog. Saura may tulog. Ang gama, hugas lang. Hinalang. Di na ka? Di man hang? Tanin jo. May baklay, may adobo. Unsa di apoy hinalang. Namalagay insect ng kuan apel. Dari na yung nag-glow sinina. Ay, nag-piskat. Uy naman, piskat. Hindi na, hindi na. Lagi. Inom ka daw. Adobo di Baso, baso yan, be. Ano mo baso? Anak ni ice. Kamu ko ha. Ibrah ni. Di. Nog ba di? May ayos lang to. Ilaw tala sinog ba, be? Tari. Sakto na na. Masi, pizza mo. Pizza mo. Pizza ko no kajitro. Kajitro rin guys. Isang pizza. Ay, isang ice cream na wahi. Ang pa ko nung hapon. Bea. Happy birthday! Wow! Muy ganata. Ay, susuday hapon mada. Di, madag pizza. Suko. Mama ko no. Mama. Dag mabisita ni Ja. Si Ate Kimyat. Hagaban ha magaban. To pa masiswilahan. Nandiyan ako nung hapon. Kaya ice cream. Mato na ko guys. Magdakog suman di ah. Tinga to hilas purami. Nano ko'y bit-bit suman og kuan. Spaghetti o pansit. Gag sila na nila. Nga nas purami na bring house. Na mas kuy need. Sa parigi ka ng one. Ito na ko. Then ako'y bring home. Bye-bye, Jitro. Bye-bye. Suko, Jitro. Dahil, mato na ko. Unahan mo na ha. Yan ako, guys. Nagawa na Miss Baby Dalto. Ha? Ito naman sila sa Nanay Purami. Paano sa Nanay Purami, guys? So, nag-attend silang graduation sa mother class. Graduation naman nila karon sa mga mother. Ha? Naka-attend mo po ko nga na sa una guys, sa Gahibar si Elia. What? Bibura ba na nga guys, mother class. Dahil may graduation sa una, sa mga premyo dahil mga planggana, kanang na ay pitsil, ano pa itong uban, basta kay bibo lagi kajo, may graduation. Bawal magkakaroon ng mga pabaghapon. Sa una, ingat to gamang na agian, gamang na experience mga mother. Hugasan naman guys, kay grabing inita kaso. Nakahugas, oy, ginukuro ka na yung pira ni. Wop! Wop! Uy, macho na yung mong bebe. Katun. Wop! Wop! Tabangan, wop! Kamera dahil nabilin. Kato sila sa nanay si tatay. Yatad ni Ondois Purami. Kailang graduation karon to alat gym. Uban tamis bibi, kaso orang may inita kaso. Uso lagi na rin sur eyes. So, ang ganing ko na inatak na nas bibig sur eyes. Sa spikas mata. Labi natak na ka Ate Kimyat bi. Wow, naman yan. Hindi, para ba ni kakuano ka sa kato? Ginoo ko. Kalukoy ba sa mga bata? Na? Na? Marami dari guys. Grabe sing inita ka dyan panahon dari sa buhol. Nang sa nabali. Grabe sing inita. Hanggang magtubig wa. Dapat mo agas mo diri kalbaryo dato sa amang sityo guys. Ug ting init. Kaya di na mo abot ang tubig dato.
Moabot na nga ni taman ra pa dito sa basketbolan. So di na mo lagbas na to sa ama kay ladyo pa man mis basketbolan. Wa to mi na to hanuk sa hatabay. Wala guys. Grabe init ta dari sa Bohol guys. Naan na ba ni? Super init na sa dari sa Bohol guys. Naan na ni? Super init dari sa mga naan na ba ni guys? Siga pasta ng siga. Nuko. Hoy. Tanawa. Inita ka adto sa gawas. Ratanas dalton. Balaga. Balaga. Ha? Susina ka tumakan. Buk. Ha? Dahil ko na pa sa lipod dari guys. Bibi. Balaga. No. Bibi. Tago ko dari guys. Tago. Balaga. Ah. Balaga. Dalton. Ayan, shoot ka na ako kamang bata. Ang churo. Oh, mag-sleep na ikaw? Mag-sleep na ang baby? Uloy, yung mga baby namin na maliit na yan. Wow. Tsaka sa ikaw na ha. Nangihiman ko guys, mga hasang isudari. Nangihiman si Yaya. Akang isuda na kay Arong, sipte. Di, mahagbong. Okay? Hala, magibatangan darig lampin guys. Dari si Jang daghanan. Kaya madyo nang di si Jagahi ba? Mamagasan kan aning manok o isda. Manok! Isda ramday ni puro. Hindi magkabutag ng dila. Hindi magkabutag ng dila, ya? Saan naman nanahaya? Hindi magkabutag ng dila, ya. Mutadjak. Dari mangawang na pod. Hala pangawang. Sige na taday pangawang. Agtael. Uy, tukod naman day na. Uy, tukod naman nagduha ka tiil. Nagusar day sa pangipatong agusa. Tukod na jud ay. Hala bi dali ra day kan taas bi kay gahapon di pa man tumatukod nimo karon matukod naman nimo. Uy, dali ani taas ang mga bata. Uy. Katun. Psst. Balaga. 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 Dalton. Dalton. Mamungot siya basta nga to na ha. Dalton. Dalton. Dara na may dapit kay bugnaw guys. Agdato kay grabe mang inita dato dapit nga side. Sit.